Matod pa mga higala ni Comelec Chairman George Erwin Garcia nga sa in English pa mga higala PH or Philippines PH mesh due to voters themselves. Ang korupsyon, kadaot, kalanrakas, kagubot o sabay whatever you may describe that mga higala nga nahitabo sa atuas Pilipinas, matod pa mga higala ni Comelec Chair George Erwin Garcia tungod rasad ni mga higala sa desisyon sa mga botante. Bullseye. Kauban si katropang Arnel Cortez. Bullseye. Atod pa mga higala nga reality check lang, no? Kining gihimo mga higala gikas Commission on Election, particularmente na chairman nila si chairman mga higala nga si George Erwin Garcia nga nag-auhag sa mga botante nga mo boto gyud wisely. Dili si Wisely ang buta. Kasi man na si Wisely. No? Nga, muboto yung kuno mga higala nga tos tarong. O mo boto yung kuno kini mga higalag maayo sa taliabot nga November man siguro na, no? Barangay NSK election, murag November. Mga katropa kay gikuan man to madayon to last year. Pero karong 2026 is madayon na gyud kuno mga higala sa November 2 pag yun. Kalag-kalag din. Inilikado ning kalag-kalag mga higalang eleksyon kay basig pati mga kalag ani mga higala mamutar. Ato ning hataga pagtagad karon kay gwapo ning isgutanan bay. No? Kay kun maga tama man ang maayo man ang tumong nga awhagon ang tao nga mubutog tama. Okay na siya. Wa ko'y supak ni ana. Pero dili maayo nga ibaso lang nato os Pilipino mga higala o ibaso lang nato os butanteng Pilipino ang mga nahitabo ron mga higala nga problema sa atong nasod o kini mga higalang kalanrakas kaya mukat nga nahitabo sa atong mga higalang gobyerno. Bullseye. Bullseye. Dili pwede. Di ko muuyon mga higala sa ingon ni Comelec Chairman George Erwin Garcia nga tungod lang ni mga higala sa desisyon, no? Sa mga tao may higalang mubutan. Nasa siguro may higalay papel o dakong papel ang Comelec niini. Kami kan kay naman lagi mga tao mga higala nga di gyud dumadaog. Pero gumikan kay humots Comelec mudaog man lagi. No? Ay na jud atika Comelec oy. You are also part of the problem. Bullseye. Bullseye. Matod pa mga higala ni Garcia, no, sa iyang Voters Education Forum dito mga higalas Biliran Province o sa may Nabal, Biliran. Ingon siya, only voters or those citizens who do not choose the right leaders can be blamed for this country's mess. Kadtura ko no, bisayo na to be, para masabitan ni tarong ni. Kadto kunong mga butante nga wala mo butar sa tama nga leader, mo'y mabasol mga higala sa kayamukat nga nahitabo karon sa atong nasod. Bullseye. Bullseye. Daw be? Tabla ra po iningon ka nga ang imo presidente karon mali gyud ang napili sa mga tao. Di ba? Kaya in the first place mga higala, siya gyud atong rumbuhon ani kay siya may pamuno nasod. No, siya may presidente. Alam magrumbuhon na tos Donald Trump. Na kung presidente ka and all these things nahitabo mga higala ilalom sa imong administrasyon, maingon lamig kilabot na Mr. President. No? Ikaw gyud unang-unang rumbuhon diya kay imo ang responsibilidad. Nagpapili ka gud isip amahan sa nasod. Unya pwede di ay na manghunaw ra ka. Now, sumala mga higalas Comelec. Kadto kunong, di na ko ni taason kay para sa atong pulso. Kadto kuno mga higalang mga tao, butante, nyawa mo butos tama nga mga leader. Mooy mabasol. Mooy mabasol mga higala. Sa nahitabong kaya mukat karon. O kalanrakas nga nahitabo mga higala sa atong nasod o sa atong panggobyerno. Bullseye. Bullseye. Kaya ngano kuno mga higalang nipili og mga dili tama nga mga leader. O karon. Kisa may leader na to, Presidente Marcos. Kinsa may inyo napili nga mga kongresista, inoklogi ko na inyo ninyo.
Tama ba inyong napili nga mga kongresista diha sa inyuhang mga distrito? Bullseye. Bullseye. Tama ba ang inyong napili nga mga gobernador diha sa inyong mga probinsya? Bullseye. Bullseye. Ilang kumusulti, dapat kamo mga igalay mo ingon. Tama ba ang mga mayor nga inyong napili sa inyong mga lungsod ng inyong mga syudad? Bullseye. Tama ba ang inyong mga konsihal sa inyong mga sangguniang bayan o sa inyong mga sangguniang panlungsod? Bullseye. Tama ba ang inyong napili mga igala nga mga kapitan? Tama ba ang inyong mga ski chairperson? Ambot na ba may iski? Buhay bang iski ba? Ambot lang, no? Tama ba mga kaigsuunan? Kung may punto karon mga igalas ko, well, di ba okay man na? May kamatuoran man na mga igala, but dili sad pwede nga i-blame na to, ihanok na to ang basol ngadto mga igalas mga butante. Hinamdami nga doon na sa mga issue mga igala, no? Nga mga pagpanikas, pagpanuhol nga nagakahitabo mga igala involving commission on election. Bullseye. Bullseye. Di ba? I think we will also blame the system. Kaya kung wa kay kwarta mga igala, bisan pagsikat ka, kung dili ka kuno mga igala, kabalong mo banda, diha mga igala sulod. Di ka kadaog. Di ba? Pero kung kahibaw ka mga higalang muduga, kung naa kay kwarta mga katropa, pwede kang mupadalag sulat dito mga higalas Comelec. Aron mga higala nga mukamadag yung ka, manumero uno yung kuno ka mga higala. Mangutan na sa Comelec. Some people, ubang mga distrito, nakapili naman ang tagtama. Nganong gipulihan man ninyong mali? Ha? For example, kato mga taga Manila, 6 district ba na dong? Kato kang Abante, I believe 6 district. Nakapili naman nato sila mga higalag. Kining leader nila. I mean, representative nila. Dili ba na mga higala usaka insulto, no, sa katungod sa tao nga mupili. Mo ni ilang gipili katong si kisa to, Joel Uy ba to? Mo nilang gipili mga higala nga mamahimon nilang leader, ni daog kini mga higala layo ra kay sinood. And yet mga higala mato sa Comelec disqualified. Ang among palingkoron si Benny Abante. Ang Benny Abante po nga way uwaw mga higala, bisag wa ka daog, patawag sa siyang honorable. Ha? Bisa mga higa, wow, kasi uwaw. No? Bisa mga higalag, wa siya kadaog, dako maging tanaw niya may gala siyang kaugalingon nga, kuan gyud siya, kining honorable gyud siya may gala. Ha? Di ba? Ano sa mana? Dili ba na may gala kabahin is problema? Ang ato labang pilion, ang ato labang mga higalang, ang ato labang basulod, kito labang butante may gala nga nakapilig di mao. How about katong namili mao na gyud unta toy ilaha. Mao na gyud toy tama nga leader. Pero gidisqualify sa Comelec unya gipulihan may galag. Ugok-ugok. Klase na may gala nga kuan. Ngay pud ang hinuklugan pud sa Comelec mga igala. Nakapili na bitaw untag tarong. Nakapili na bitaw unta mig tarong imo mang disqualify. Imbis kay wa kadaog. Oh. Mo inyong gipalingkod. Panalitan, no? Kini mga partilis karon. Oh, sige. Atong Duterte yot, gipili ba to sa tao? Was it a wrong decision sa tao? May gala nga pilion to. Kinakakuha man tong dakong boto. It was a right decision. May gala para sa gikas perspective sa tao. Pero sa may gibuhat ko, may ay, disqualify ta na. Ipuli na to ng Gabriela. Okay, pandamay mo. Oh. Paboran pa ninyo ng mga NPA nga mga grupo. I-question sa da Comelec. Di sa pwede nga tama man na. Dako kayo kahimuan ng botos tao. No, labi na di ka magpapalit. Labi na may galag di ka maibog. Okay raman ta na may galag mudawat. Okay raman ta nagmudawat may galag kung matuman nang ingon mo nga dawaton ako ni pero di kay akong butaran. Pero lahi man eh. Lahi. Tagsara gyud na may gala mahitabo. Tagsara gyud kay na mahitabo mga igala. Kay kasagaran sa mudawat, kung isa tong ilang nadawat mo sa ilang butaran. Mayong buntag katropang Arnel gikan ni dahil lang basahos na ako ni mga igalang mensahe.
Ako di kong sugot ana mga kaigsunan nga kita rin pasangin lang ana. Oh. Dali lang mga katropa. Pasaw sa nato ning mga mensahe gipadangat sa atong mga pinalagaw suking tigbaminawan. Ebenezer si Chico kadali abasahon ko na imuhang message karon. Oh. Dito speakers na to mga igala sa atong FB page. XFM 107.1 Tagum. Oh. Dali lang mga katropa. Okay, dirita sa mga mensahe. Triple R maing buntag diya. Ingon si Ebenezer si Chico, mayong buntag katropang Arnel, si Bong Rebilla, Bong Algabre. Si Bong Rebilla alias Pugi. Iya na pod gibutang-butangan nga mastermind daw sa Ghost Project na naon siya naman taon si alias Pugi. Anak ng titing, mangawat unya mandamay. Dili, fake news to, katropa, no? Katropang Ebenezer si Chico. Doon na gipagawas ni ana ang GMA Integrated News, no? Yung usa sa mga network mga galang dako. Doon naman goy ni gawas nga picture with the former Senador Bong Revilla nga nag-ingon na ay statement kunuhay sa ubos nga si BP Sara mo'y utok sa flood control. Flood control project scandal. So giklaro to daan mga higala sa kuan, no, giklaro tong daan mga katropa sa network o sa katong gigamit mga higala nga kuan nga. Wa sa sila nagbalitag sama ni ana. Unya fake news to mga higala kay wa pa pod moingon mga igsoon ni ana ang nasampit nga senador. Oo. Kay iyahay man ron. Na may pundo kuno gigahin pod para sa mga keyboard warriors. Ako alandaan, no, sa ako mga komentaryo may galap, pila ka mga tao na imubahad, no, na ay pildi maglagot lagi. Magyapon, no, kay di man ako basahon. Awa sila. Taman ra sila diya mga igala. Ang kuan ra na dong, ang daganan ra na dong i-report ng atong page madugay. Pero nana siguro i-report ana dong, no. Katong mga haters na to mga supporter, mga higala. Alas 9:04 na may ganadtag na sa buntag. Okay na to aga pulso? Wala pa? Sige, balikan na to mga katropa. Sa itong magbalik, commercial sa ta. Sa itong magbalik, may galang ato ang pulso ng Pilipino atong hataga pagtagan. Musugot ka? Nga, ikaw kuno'y dahilan kay nakapili kag daot nga... Ha? Daot? Di na ang presidente, ha? Ako na ingon, ha? Musugot ka mga higala? Nga, ikaw kuno'y dahilan o kita kuno'y dahilan? Rason, nga no daing ani ang Pilipinas kay namili kuno ta may galag mga tarantado, may galang tao. Okay ka na? Uyon ka na o dili? Sige, ipasibaw na mga higala. Pwede mong manawag gani. Unya mga katropa, ako lang isa, i-announce na ako number. 09